Oy, pila imong dapat iandam nga kwarta kung ikaw mag-franchise o kanang gitawag nga Crispy King. Kini siya nagkalat na sa tibuok Pilipinas. Kana atong isgutan sa tong video karong adlaw. Ang Crispy King mga ka-Uination no, dugay ni siya nagsugod. 2001 pa ni siya nagsugod dito sa Cebu City. Ug kini siya ang ilang unang nga ginabaligya is dili pa mga fried chicken, kundi mga pan. Kay ang Crispy King nagsugod sa usa ka bakery. Paglabay sa mga panahon, ato sila sa Ormoc ug kini siya grabe ang pagtangkilik sa ila sa mga taga Ormoc. Ug dito gikan sa pamaligya og pan, no, gikan sa bake shop, gikan sa bakery, is namaligya sila og mga manok ug mga limpo. Ang pangalan sa ilang tindahan is Istong Lechon Manok and Limpo. Katulang bake shop sa una, ang pangalan pod is Daika Bake Shop. So kini siya gipaningkamutan jud sa CEO ug sa founder no para mulago kanilang negosyo. Ang ilang founder, ilang CEO mao si Eric Joseph Tolo. Siya dako kay tabang para mulago kining Crispy King karon sa atong panahon. Ug sa paglabay sa mga panahon, nagsugod na din sila og pamaligya og Chicken Joy no. Nana sila tindahan, ang pangalan is Crispy King. Pwede kang palit dito, pwede take out, pwede pod og dine in. Ug ang pinakauna nga tindahan sa Crispy King dito makita sa Lopez Haina Street dito sa Ormoc City. Kini siya nikalat na pod sa tibuok Pilipinas, pinaagi sa franchise nga pamaagi. So grabe no, 2001 nagsugod, then paglabay sa mga pipila ka panahon, nanaghana ang Crispy King. 2019, 50 kapin na mga tindahan sa tibuok Pilipinas. Paglabay sa mga panahon, pagka 2021 niabot na 100 kapin na mga tindahan sa Crispy King. Ug karon 2024, 900 kapin ang mga tindahan sa Crispy King na nagkalat sa tibuok Pilipinas. Pangutana karon no, natong gipangutana sa sinugdanan, pila ang imong iandam nga kwarta para maka-franchise og Crispy King? Ang tubag 500,000 pesos pataas. So unsa may appeal sa 500,000? Mao ni siya. Number 1, construction o renovation sa imong area. Ikaduha, complete set of materials and utensils og mga equipment pod. Katulo, marketing collaterals. Kaupat, build up signages. Kalima, site ocular and approval. Ikaunom, initial stocks. Ikapito, security bond og ikawalo kanang gitawag nga facilitating fee. Okay, so mo na inclusion sa 500,000 imong investment kung gusto ka mag-franchise og Crispy King. Okay? So unta na mo learn no bisag gamay karon sa atong kaagi sa Crispy King na nagkalat na sa tibuok Pilipinas. Daghang salamat sa pagtan-aw mga ka-Uination. Nagantod na pud sa sunod. Bye. Uy, Bisaya Channel. Ang channel para sa mga Bisaya.